Kanya, ang liit kayo sa picture. Siya yung neighbor. Bigyan na ng neighbor niya. Hindi pa yung neighbor niya. Kunik nagkawid ka. Video. Pwede di dyan, the live si Kuan gawas. Ay, diyan ka. Mistress Nido. Nga na din na yung hindi kayo malasili niya. Siya yun, yung bana. Maglikay-likay na lang. Oo, pakuha mo na lang kayo. May sim. Ginawa. Yung ba na doon yung attention siya, no? Yung attention siya, may malika. Sasi pa. Sige, you should patong-patong na Hindi yan. nga siya si Sasi. Nasa sa living room. Oo. Nag-relax na ang i-touch kay. Ayaw siya palagi pakawan. Matamok siya kayo siya. Hindi mo ganit ang baboy. Kaya sa isang tambal yun. Gagmay pa rin yun. Polchisin. Nani nga mo piya, tulong ang buko. Naman na yun. Napalit na na. Kabalo ka din niya pa ingnon. Kaya parang kubagang kayo, mulakaw. Kulang lang pakyo niya. Wala niya ipainom. Kaya siganahan na makakagaw si Luyot. Kaya effective pepper colchicine after 2 days. Diyos ko. Nalagyan takabalo nga. Itakmang itambag sa mga papa. Lagi na kong bedridden akong papa. Coachisin. Oo, kung nari ka kay Rayo, mag-hold na mo. May ganyan, nag-3 lang na. Total cases sa mga tanan. Pwede ako ba kapte kay ginabo? Rayuma? Oo. Kaya ba na lifetime na Vietnam? Jilor kay gat Rayuma, arthritis Rayuma. Okay, complicated na. Magparesita lang siya para kabalo siya sa dosage. Depende mo na sa edad. Even twice daily, even once. Even half. Wala ko view. Doon lang patong namatay sila. Wala ko viewer. Sa funeral. Okay mo na. So good. Ano ba ang picture sa labay? Kaya ang mama sa kaswit namatay po. Crazy kayo. Buti nga daw ako mag-picture ko. Sito man itong gawal. Do you like your Ako man, wala diya. Nastikas. Asa naman yung mga viewers? Wala naman ko mga viewers na lantaw. Luya ka na ako. Itukap sa yung dinner time niya. Sige. Hindi ka na kung siya price dinner. Di man niya bet. Ang dinner. Dili. Ang lunch. Katong rice. Meron mo siya guwapa. Kayon kay. Bet niya. Una flavor yun. Bet niya. Di siya dong. Oh, Rad Explorer. Kamusta, Rad Explorer? Salamat sa pag-anhidari. Ito yung mga jacket si Rad Explorer. Basin mahulog na po ni. Lisligo. Asa ka gikan, Liz? Hang man eh. Sa hindi pag-history. Padaan lang sa support. Salamat Rad. Salamat kay sa pag-anhidari. Sa akong heart over. Nagkatawa sila. Asa si Chantel? Kiss A Life. Thumbs up po. Salamat.
Salamat kay KC Live sa pag-ani ni mo diri. Kagaanti ka og add mother. Matangan na kong tao. Dikitan mo din ako host basin di ka dikit sa akin. Oh, check basin nakadikit na ko nimo a year ago. Kiss eh. Is Life 80. Search. Wow. Ah, dikitan ti ka KSA. Salamat sa pag-ani dire ha. Ako jud ko kadikit dahil niya. So ako siya idikit eh. Ha? Sa tayo apelido sa mga lula ninyo? Ilan siya? Elivinia. Elvinia. Hello, Chantel. Kumusta dia, Chantel? Asa ka karon, Chantel? KSA Live, ako na kang nakuanan na nakadikit na ko nimo. Hindi ko marahan. Lady Shield, asa ka gikan? Salamat kay sa patamsak diha, Lady Shield. Kung saan na lang ka, Lady Shield, ug wala ka naabot diri sa akong kuan, sa akong LS, sa akong live. Captain Kit. Ay mo si Captain Kit eh. Unsay gistak nimo diha, Kit? Les, asa ka les pasakaon di ka les? Les, pasakaon ti ka? Saan galito pag kuan sa link please? Paghatag sa link o pagkuan? Saan to pag-drop sa link sa kuan StreamYard? Liam Adam. Hello, May Anito. Kumusta na ka diya, May Anito? Salamat sa pag-anhi diri sa akong kuan ha. Sa akong LS. Nabot jud ko laing kuan. Laing lugar. May Anito. Kumusta? Saan ako pag-istorya nila? Oh, itong satellite diyan ako diri sa laing planeta manggod dayon. Listen saan pagkuan listen saan pag-drop og link ining StreamYard kay para makasaka pasakon ako si May Anito. Nakitaan man ka na. Live. Ano ba sa kuwan? YouTube live ni Tito. Ano? No. May nagkapot akong tiyan. Hi guys. Akong friend, nabot ko diri sa ilang balay. Hi, YouTube fans ni Jerry. Listen saan ba pagkuan para mag itagak lang hagdanan pangawat sa silingan. Asa man dapit ang hagdanan ani? Ulo ko kubulo sa hagdanan.
Oo, hindi naman ba siya? Nag-live na po din ito. Dugan ka din. Nanapot si John. Hangga na po din itong one. Musta ato sa tilay tiha. Giingnan ka na. I-invite, i-click na. Kanang giingnan ka na sa invite, i-click na. Asa may invite diri nga i-click na po? Kadyo lang ha, invite, i-click. Asa may invite diri i-click ko? Takon si Leslie. Tuwa silingan host sa puno ana sa akin. Parang giingan nga. Kuha lang dito dispensers. Di ba mo din? Shentel, asa ang kuan Shentel? Asa man ang invite ini Shentel? Nalimot na mo ko ini oy. Ay narao. Si Janelle. Ayaw ko po. Ay narao saka na si kuan. May anitot saka. Pagbasa-basa po diha. Animal gini Shentelan eh. Nakita na nako saka na diri. You like dispensers? Nako kanido kay nangapi ko diri dahil kusog man ang internet. Mo nang lalimod ka 150 Mbps per Mbps so kusog kay Shentel ay. Parang chismis. Mani sa din. Ano dyan ang mga- Wi-Fi. Asa StreamYard host. Pastilan. Kinabog, kumusta ka Kinabog? Diyos ko, iduso po ko diya niya alas 4 Kinabog ha. Katong if you haven't connect me yet, please do so. Para dyan to host, una na ko, og ilis galisod po ko. Lisod ko. Lisod kay mag live stream dayon. Wala man gud niisdog akong kuan gud, akong watch hour og akong kuan. Muna mag live nang pugko kay tuo ko sa akong mga friend diri nga si kuan. Leslie og si Chantel. Okay. Ako na dyan nagaling sa tibok balay ni mundo. Hinay kaya akong satellite so sus ko unsa man naman satellite basig na lobat naman satellite ya lay bayad satellite. Asa naman yung giingnan. Okay ra tao na lumos og mga tutupiin ha. Ay hayaya kay nimo kinabog. Naayo na ka kinabog, naayo na kasi imong mga kuan. Sa imong gibati. Saka kinabog be? Ken, saka kina. Para ikaw may mag-istorya kay di ko kabalo mag-istorya. Luoy kay ko. Pero may silent kay maulaw man ko magyaw-yaw. Na og mag-silent ko kay maulaw po ko mag-silent ko kay kuan. Wala niyo mo ani sa akong live. Gani sus na. Og mag-silent ko ani may anitod kay wala mo koy ikuan nga o kanang sounds ba para dili mo CPR Apa dapat nag-live? sa YouTube. Para makita na sa page. Wala man sa FB he. Wala na ko gi-share sa FB. Ano daghan na kay ko viewer. So sa akong 9 viewers diha, salamat kay ninyo sa tanan. Uy, kusog kayo. Nakulbaan ko kay akong mga monitors diri. Ken, saka Ken ba? Kina. Lagi ka mo saka Ken, lain kay kagbatasan Ken. May gani naa ka 9 million viewers. Oh, daghan kay kog viewers. Salamat. Salamat kay ninyo nga. Sus ko. Kasi anitot kayo. Mo ni siya ikakuan 5 million ako.
Nidorehin siya. So, kung mga supporting ko anak ko ni dire. Supporting documents. Supporting documents na ko dire. Dapat naagi ni sila. Kaya wala, yaw-yaw, taman-taman. Gusto kayo akong BGMs dire, it might be your budget kaayo. Agoy, gaimot-imot naman po ka. Ala, na dahil si... Ala, na atos. Na dahil siya. Pastilan ako kabaluli. Sorry kayo. Tuplukon. Tuplukon man dahil ni. Naog ko binaog. Ayun, pag naog diya. Sige, pag yaw-yaw na. Dagan ni mong viewers no. Sila na si? Inday? Hi, Day! Dili. Dili na. Binog kinsa. Naog na sis Gwapa cute. Ay, pag naog, lis. Pagbasa-basa ba kay para Skinaw, di gini siya musaka good. Hoy, basahan na diha, Junil. Suman siya, uy. Di ko kapalo magbasa-basa na. Basahan ko doon silang isulat. Naog na sis Gwapa cute, ha ha ha. Ana? Pasti. Oo. Uy. Si Chantel, saka ba? Kabalo ka Chantel, gainom na puto to ato sa bye-bye resto bar. Wow, sis Aya, ay relax na sa kayang picture. Ay, sus ko, pinaka-relax na babae sa Malaysia. Grabe kayo na. Bo. Relax. Tao ng bukan na ko doon, indot kay buhok, pastilan. Urag Barbie doll. Nga, dugay naman na go. December to man ang last year go. Pag sure. December Dugay man na. wala din nakuspaw. Makuspaw mong kunang kuan good kanang mga violet ug gray nga kuan. Hoy, dugay na na. Uy, last year na. Ito pag ato na mong Bali, Indonesia. Eh si Chantel akong pagsakaon kay maayo kay siya mabasa. Asa may si Kino ba kay dili mo sa ko. Galot kay sili kay wala ko katawa-katawa dili. Hoy, Didi, what are you doing? You play my phone na. Buang batay, pakatulog na ako, manatulog. Imbis, Salamat ako 10 million viewers sa akong kuan balay. adjust your volume, adjust. Imbis, unom to kabuk akong gipabidyo sa imuha na, 5 na lang. Ha? Uy, Namang ko gipabidyo, inom kabuok sa upat sa laptop, doha sa cellphone. asa man ron ipakuan to tanan. Gibidyo na galing ako, gikuha sa kong anak ang isa ka cellphone, kinalubat siguro ang iPad. Isa to si Lister. Si Lister man na diri. Lima saba kayo among silingan nagrinog. Unsa lang gi-renovate? Nabaya kay nagbato, mahilom lagi na. Uluha jud ba, uluha. Agtangon jud. Ingnan mag-prep ko kay LS sad nako 4 PM. Oh, magkuan siya, mag-LS ya. Sus ko layo pa kay 4 PM oy napa kay 45 minutes kuan Napakay kuan, napa siya 14 minutes. Uy, nana si Chantel op sa kanan na Nil, hagdan na yun, Nil. Na di lagi siya musaka kay makitaan siya kay naa siya sa kuan. Katulugar bang ko? Ay, matulog sa ko, Nil. Agoy biyaan ko nimo. Ha? Uy, dapat 2 hours imong LS, Nil. 1 hour oy. Kay di ko kabalo mo basa lagi wala magbasa-basa dapat na Ngano? ano naman ta kuan kay Junel. Oy, Junel. Paminaw ra gud, Nil. Ngano di ka kabalong basa ngano illiterate ka? ako si Kips Gaming list. Kailangan ka no si Kips Gaming. Awan si Kips. Oh. May meeting din. Nagkompleto naman siya, nagpalit siya og kuan sound card kay pareha din sila ni Kina nga nay mo katawag kalit Oy. sa kito. Mo palit kog sound card katong F9, nindot ang F9. Dili ko mo dayon. Namang gud ko V8 ko, dili ko ganahan mo gamit kay nay kasaba na hagbungan akong tuil perting sakita. Na si Chantel nag-message siya agoy-agoy.
Sige ra gago. Unsa ka ni siya? Sige ra magagoy-agoy. Asa may Chantel? Chantel, nindot kay laagan dito sa kuan sa Oh, sige, ali, matulog sa ta kasi gusto matulog diya. isa Oh, natulog mo gugugod. Oo. Sasi di kini siya matulog oy kay kuan man. Oy, natulog ko no. Oh, nindot kay ka matulog kay sige kag kuan. Lendirihim siya. Hello, lendirihim siya. Ang tag-iya diri sa planeta nga akong ganian. Live haya sa tilay. Kini, ang mga friend ako. Guto man oy nay kaon diha. Na ako issue paw. Ay, wa na lang nako supaw na bugo supaw diri lami ang bulad ba. Bulad. Walay uso bulad diri kay nalato mi sa quarantine. Quarantine period. Di pwede na magbulad-bulad, dapat sasik. Unsa lang mi sudanon Daniel? Hindi ganahan ko ato og merkado niya lisod palit ko kanang tinula ba nga panang tulaon ba nga isda. Lagi no lami kay no. Oo. Tangan day ko. Kinabugas ang music kinabugoy. Unsa ka siya? Ginag ng lipstick pa siya. Ano ka kahulat Junel? Grabe po ng lips ana oy. Dugay kay mo Oy. lipstick. Oy, basin si Chantel ba ng lipstick mapunto kay waka saka. Ay grabe kay na si kabalo kay si Chantel ang katong nag-abot mi sa wedding siya may coordinator. Alas 4 sa kadlaw ni mata na siya, naligo, nag-make up na tanan kasi siya ray gatikaw-tikaw. Tama na alas 10 na siya na mugawas dayon. Kay alas 2 man tungkuan. Na de anyar man siya dito sa unsa. Mura de siya de ang kuan di ay. Huy naa si ani totoo nasa luyo. Unsa si Junel? Asa man dapit asa sa ani? Nasa luyo. Napanos ko sa backstage. Uy, balik an. Asa naman to eh? Ya magug kay ni si Junel go di kabalo mo tan-aw. Sige kag Hoy, sige kag pang-invite pero di wala nimo pansin ang nas backstage. Lamlam lang ka Junel. Hindi wala na niambak na ko balik kay kuan. Balik kay ang hagdan ka na ligunan na. Niambak na daw siya tabang. Niuli na lang ko kay giulmigas ko sa likod. Hala na nahinawaing na. Ay saka balik saka kay ligunan ang hagdan yang gibutang. Lagi dayon. Oy, lami magud matulog diri Nel kay ulan-ulan. Diri sa dipulog ko anong unsa? Humid. Oy, Junel, ganina sa kong ilis. Hoy, kabalo ka pilas, naka 655 bay ako. Ganihan wala ko si mong ilis kay naputol akong kuan. Okay, unsa? Naputol akong smart dito is. Nagbago ng isip ko, di na lang ko saka kay mapanos man sa taani. Sudlon ti kasi mong ilis, bahala kang sinamo ko dito si mong ilis. Busy na bitaw ko, magluto pa ko, pero busy ra ni ha, gigutom na akong mga baboy. Mag-busy na lang na siya, kay gutom na yung baboy. Si Laugi na. message. Hinay Kanang kay baboy, laugi ng tangkong. wala mo tangkong diya sa ila. Di ba may anito? Asa gali ka? Naka sa Singapore, no? Ay? Naka sa Singapore? Singapore siya? Dali ra ba nindot ba ng Singapore? Dali ra kay na diri ko ana naka-oras kung biyaheon nagbus. Gikan mi diri og alas 11 sa gabi naabot mi Johor. Ha? 15 minutes sa Malaysia. 15 minutes nabuang ka diha. Wa ka gaba. But ka no? Sa mga insect wakong. Hoy nana si Kids Gaming pasak ana. Kana si Kips Gaming, dili na siya magpahulam siyang sound card, di ko na siya gapa ibog na ako.
Oy, kip saka dire. Gubon ako ng sound card nimo ron. Sa likod, bago kay sound card. Nahurot kami ta ng mga photographer. Iya dyan ang nailhan. Ang nainaingnan nga, na siya bagong sound card. Oh my Oy, God. Junel, pahambog siya siyang sound card how Junel, pahika pa kana daw ko bi pa hawira daw ko di bundak ba damay-damay. Yo, what's up? Kinsa man Ladaghan ba? Ladaghan na naka Posting. oh. Skips Gaming, Kati Luis, what's up? So what's up? Cathy Luis, you what's up? What's up? Pariente, hala nadako pariente oh. Dato kayo nasa Dipolog si Kip. Di basta-basta ang kuno na booking, gaoros-oros. Unsa di siya kana photographer sad na siya? Ha? Photographer Japon na si Kip. You got this, videographer na, pinaka-gahi kayong videographer diri sa kuan, sa Buanga del Norte. Sana all magkita Junil, magkita galing mo nila, pahambog na siya sa imong iyang sound card. Sumangil, like, pahulma na tabi, ibundak dayon, para damay-damay, guba, dayon na. Ana bitaw ko nga kuan, manghulam ko, adto ko silang balay nga wala man. Meeting Kinanak, pwesto na, anak na si Ninja nako. Hoy, kip. Hoy, kip, saka dire. Ay, si katawa diha, kay mapanos na. Wala, ay, kaning katilois, marag si Kuana, si Shontil na, tanawa gali. Bago niyang ninja na, no? Si kanang katilois. What language you talking there? what language you talking there? Uy, ikaw istorya na. Lesbi kay naka sa gawa sa nasod. Katilois. Sinchay ni Cheng sama. Kip, asa ka nag-client meeting, Kip? Asa ka nag-client meeting? Atik-atik ra na skip ko aron di kasaka. Saka daw, Kip. Kay pamutanaw ko sa imong client. Oy, kip, saka daw kay mulantaw ko si mong dagway. Awo na to be. Atikon kay ni si Kip ba? Saka di Kip. Saka diri Kip kay ug mag-LS ka ug di ka masaka karon, ug mag-LS ka tuwaran ti kag daghang kayo. Love Light, ganda. Shout out host. Oy, shout out diha nimo, Love. Okay, sa taga. Asa naman ko kuan ni? Ate to. Ala, oy. Awas si Sisi. Ana si Sisi oh. Ana si Sisi oh. Ako lagi dan pasingin lang. Ayaw kay maka-distribute tas meeting. Kip, mana aming nido diha, Kip, kay ingna nga mga kauban may para libre may kape. Hoy, Sisi, saka di Sisi. Hoy, Sisi. Mukansel, Uy. Kip, kay na may sponsor Hoy, Sisi, saka diri ba? After a Saka week, ba si Chantel ba? DJ lang host. Ay, sige, salamat kayo sa pag-ani diri, Love Light. Hoy, Sisi, saka di Sisi. Kaya to ning gubaton si Junil. Nel, pakuluran pala na mong buhok, Nel. Ang color ba? Kana bitang kuan? Metallic silver. Wala. Ay, di ko ganahan kay urag taga kuan. Si Kip ingon ana man sa niagi. DGLS, mega shout out to you. Thank you sa patamsak mo kay host. Thank you so much. Guwapo kasi may anitot diri. Uy, Sisi, saka diri ba? Saka ra gud diri. DJ Elise, saka ba? Where you from? Hala, where you from? Tuy, tumagan na dira, Junil. From the Polog. Tumaga dyan na, Junil. Bahala ka diya. Please, ikaw rin pag in English Javi, no? So, Sorry, I know understand. I know schooling.
Ingna po ng Philippines. Sige, keep mayo kay mag-English kayo. Adyo ni sukad ka binisaya sa iyang kuan dia, iyang live streaming bitaw niya yung dula-dula. Sige gyud na siya in-English. Awas, gig English awan. Inig live niya, tagak si Pirmi. Agsa niya, wa siya internet place na nag-record dahil siya siyang dula. Yung bali niya in English. Nya bali kong tawag dito sa ila, di man mo tubag. Sudlon pa nako, then ko siya Hoy! gitsapit. Sukuha Uy, kay Junel, niya. hagdan daw kay nasi kuan Kena. Oh, saka. Akong atngon si kinabog og kuan kanang naa sa backstage kay para din ni mahinawaing. Nana? Wala uwat Wap- kay ni si ilad kini si wapak- kinabog sa kunsaon. Ana siya wa pa ko ka live stream. But nimo nga nakadto mangay ko si mong live stream sa YouTube nataga ka. Unsa dito? Sige ba nagatang-atang si Kips Gaming sa imong live list kay mo appeal siya sa dula kay ako siya sige ingnan nga tag 500 ang imong load ihatag. But wa jud ko kitang kip lisod sa kong LS sukad-sukad. Wala kay busy kayo taga-kuan na yun sa live wedding. Wag halos taga-adlaw na wedding. Sana all daghan ni kwarta si kip di ay kay daghan mag-booking. Ay, Hey, ato, ala Junil, why you not talk to me? Bahala ka na Junil. Ano skip saka. country, yes, I'm from the Polog Philippines. Uy, si Kip patubagaan na kay kamay man na siya ng English. Kip. Dami na si Master Nico. Kita na, Master Nico. Nasa loyo. Hoy Kip tubagan ng English diaw silong. You no understand you both lady. From where Si are you? lady. Where are you? Kati Luis. Kati Luis, where are you? Ano mo sa English eh? Bahala ka dira. In English na na Junil. Nagkikip sa? Asa mo dapat Kip sa Dunamis? Hoy Kip social distancing oy. Master Nico. Nawala na ni Kip ni now. Hoy, you no understand you both lady. Hey, why not No. talk to me? No, understand No. you both lady. No lady here. Only boy. We're using our own dialect. Hoy, kani bitaw kaila jud ko kinsa ni ba? Ang kani bitaw ang tagiani gamukmuk na tug katawa. Lagi din. Pagkatong sa diha, good list nga nay Unsa? gituluan ko in English. I will subscribe your channel. You subscribe. Yes, please Faster. subscribe. Dili man pwede maggamit anang Hoy, Wala. pwede man good. Dili man gud ka mukuan go. si Chantel masuko ra ba kay magamit og yun nga word. Ingon sila bawal daw pero wala man na bawal pero ayo mas mayo daw nimo gamit sagday na siya oy. Bawal man gud mangumpan yan sa imo kuan. Not hi. Hi, everybody. Hello. Is that Lister? Hi, everybody. Si Lister. Mag-CPR college. Mas-CPR college. Mag-copyright ko. Mag-detect ako sa gamay nga kuan. Oo ba? Sabas skip sa silong oh, lambot pa sa kaong wag ka gahilom-hilom ra gyud. Why there is children talking? Leslie, nangutana siya nimo og if you are single ba? Kinsa? Si Kathy. No, I'm widow. Widow. Hoy, Junel, asa naman ka?
Nagitagaan kog siupaw sa akong kuan, tagiya sa planeta. Yahaya ni mo Junilo, ikaw pa na tagaan pakagkuan kanang sitaw kana. Ingon ana man na diri sa Pilipinas nga ug mobisita ka sa usa ka balay, ina ko pakanon. Wala na sa Malaysia. Hala, Sherry Naa. Blue. Ate Sherry, kumusta ka, Ate Sherry? Sherry, ayun. Pabuya ka ni magkuhan. Liz, ka nang pwede ikaw magbasa diya. Liz, ka nang kuhan ba? Ay nagbasahoy sagdahin na sila diha. Ka nang pareha sa inyo ang LS ba nga magbasa-basa dayon? Saan na Ana, magbasa? Why there is children talking? Because the children is na kuan disabled. Kape at pindot, ilo po Ate Sherry. Kumusta po kayo dyan? Why your hair long? Why your hair long? Because my hair not short. Host, out sa ako, katugon ko sa hapdos ako mata. Ay, Sherry sige, Lab! sige, live. Sherry Lab! Big shout out to you. Nakadikit na ko ni mo PSA live. Salamat kayo Host. sa pag-commentary ha. Host out sa ako, katugon ko hapdos akong mata. Okay, good Pasensya night. ko, dili kay ko kuan. Dili kay ko kabalo mag-LS kay tudloan mo nang isaka gyud ni si Leslie kay siya may nag-push jud na ako nga mag-LS ko kay para madugangan akong kuan. Watch hour Didi kay ko man. murag gikapoy na siya play sa akong playlist para lang mudaghan akong kuan. Watch hour. Munang iya na jud kong pa-LS-on. You lady no face you now? Because I know have face. Mommy, answer My face look like a monster. Do you want to see? Welcome, Kiss Alive. Thank you also for coming. Hala, mag-ilis man daw ta ko no, biskot. Nalimot ko. Kaya na lang ko mag-ilis. Di na man siya. Na may usa ka babay. Oy, Nel. Pila na imong kuan, Nel? Pila na imong saging, Nel? Kuan na lang. Pila naman taon ko akong kuan eh. Nuems Cross, mega shout out to you. Thank you so much for coming. Don't forget to thumbs up your host. Thank you. Why Philippine talking not English? Because we are Filipino. Should talk Tagalog. 823 less. 823 kung magdugaya kini taas ang kuan eh. Noem Cross, hi sa salamat sa pag-ani diri. Uy, saba kay sa mong kuan ay unsay nagunsa man des parkingan oy. Dan nasikin na. Sus karon nasikin na ang pinakabibong ako sa Tiburon. Dugaya, oy, dugaya. Hala. Quitting dugaya, napanos na ko dire. Grabe karon pa nagkabasa. Mana ka lipstick ha. O baba na ko ni angkas naman ko, baba na ko pwede na. Ha? Pag-istorya sa kay para na ko Pakita pa ba ko? or kanang may mo abig. I know. You gaining dollar, need to talk English. Hi. Hey, don't English us. We don't school. Hello, in the house. Ano kayo? Okay na ba? Wait, Ready na si kini siya mag-LS. wait lang nag-feedback nagway ko. Ken. Ayan. Ayan, okay na. Sige ka na. Ken na. Yung sa pagod. Kami siya kay Kibusa President sa Gamulas. dito. Kubaga sa ni Kwan, kini ba kanang ganahan mag-English kubaga sa na. Ha? Ano kubaga sa na ba? Kana si Kwan. Baka. Kung sige, pangutana. You give $1. Need to Wait talk lang. English. Wait lang. God, I'm not
Hey, Hoy, Junel, munaog na ko nil kay kanalubat ko mag-charge ko babay. Ay, sige. wala ko Saba, maruhaan ni sab- niya, oh. Saba na po kayo diari, saba na po kayo. Hey, Kathy Louise keeps gaming. Noems Cruz, thank you so much for being there. Love Light Ganda, thank you so much. Puro na mo ko ni kayo. Oy. Pinakasikat ni Kinsa na diha? Si Kathy Louise? Oh, si Cathy Louise. Ibinuangan na mo ka na ninja na maguna. Ha? Hi, Kathy Louise. How are you? How have you been? Welcome here to Junel. Coffee and Click pala. Nasakpan man ang reel ni mo ay. Cathy Louise. Welcome to Coffee and Click GRI. Yan, just go fishing there and have some fun. I'm super busy but the host minsan hindi ko mahindian. Tatampo rin yan. Salamat Thank you so much, guys. Ayan. Pwede na akong bumaba, ha? Pwede na akong bumaba. Ano, hilas na ka. Weiser Bud, susko. Welcome sa yung dunya sa Linabukin. Ang dunya sa Okay lang. Ang tag-iya sa Linabupik. Ang tag-iya sa Linabupik, i-welcome sa nato. Kinsaan eh? Si Weiser Bud. Master King, Icy Boy, downtown sa Idol. Thank you, sir, for being there. Sino? Si Chantel! Si Ate Weiser! Oo. Yan. Nakita na dyan ako ni Scoffy hat. Hak pala yan. Ay, ang Salamat buwan. kayo. Napagbasa na Kapadalig diha. ko rin. Pastilan ka. Tapunan kay kamubasa kang tawana ka. Di ko kabalo. Busy kay ko kani. Ha? Di ko kabalo magbasa. Di ko kabalo magbasa. Nga ano, wala ka kasulay o grade 1? Wala ko, paminaw, mahalain kayo ha. Weiser Bud, kayo. Weiser Bud, Lagi ko paminaw. Ano ba? From Wiser Bad, ayo, ganyan. So, may kabuhay-buhay na yung mga pagbasa. Uy, mura makagtuod ng gatindog, makagposte ba? Wali, yung may paposte kay pwede butangan og ka ng mga wirings. Ikaw, what, Jun? Mayaw-yawan mo. Master King ka na, paglapag lang niya, Master King, lapag ka ng bahay, dapat ikitan ka ni Ken, ni Weiser. Ayan, Master King, Icy Boy. Maglapag na kayo ng tahanan. Ay, guys, wag naman yung bahay ilapag nyo, guys. Madudurog yung cellphone ni host. Si Kip, noon sa mga sinido. Busy kay sinido, Kip. Ken, loading ka. Hindi siya mori siya. Guwapo man dahil ni si Kofi, oy. Sus ko. Wala. Asa si Kip karon? Mga tanga doon. Hapit na ko mag-1 hour. Hapit na ko kuan na lang. 15 minutes na lang. Mahawa na ko dire. Nahagbong skin na loy kayo. Pataka lang ka diha. Kin salamat jud kani ani kadirihan. Ang ilis kay nakuha no na. Ayun, si Ate Wiser, gwapo man din ni Coffee, oy. Gwapo, gulay tapad. Wapo basta tapat na ako sinido. Kisa tong nililigan niya diha. Akong kauban, photographer sa Ha? akong kauban nga photographer din. Namo ko sa ilang like kay tinay mo tayo mo dyan dito sa mga. Ikaw, Jud, ni mo himuha akong kuan ba? Akong picture ba? Nya, mo ko pasakaon dire. Okay, ayo. Dilagi ko kabalo mo kung ano ka ng picture. Hindi ko video be. Pag hinom diya, gisinda na ikaw sa IG. Alam mo ba, nag-download na ako ng IG para sa'yo? Tapos wala na, Jude, wala'y pulos. Nag-install ko na lang, wala man po ko kay istorya dito. Sapat, tawa na Ano ako. dahil? Hindi ba download lang sa IG? Pa-IG niya na, siya messenger. Nasa siya contact eh. Na siya isang kal. Hi. Biglang naglaylo, no? Sa Dumaguete, Cebu. Sa Dumaguete, Cebu, Manila. Ni siya.
Ya, swerte kay ko nani Kinsa? sa live stream. Ikaw, mungutana sila kinsa ka. Ha? Sige. Hulipaw, hello mga host, Dan thumbs up. Ay, salamat kay Hulipaw. Salamat kay Hulipaw. Sige lang, ako na himo. Holy Pau Vlog. Hi! Hi, Holy Pau Vlog. Ate Wiser, hagdan mag-motel ko. Ayan, saka ano na si Ate Wiser? O, pasako na to ning dunya sa kuan. Si Coffee. Pasako na to ning dunya sa linabo. Ang sabi ka ng Wiser pa. Pandak. Tagbuan na siya ka ng kuan, trumpeta. Kina nawala ka kin. Imuji kong gibiyaan diri. Uy, naalagi ka diha na. Oh, naa siya kay Hulipaw Vlog. Salamat sa pag-anhi dari Hulipaw. Magpakudak. Magpakudak. Yan, okay lang labay-labay ko. Oh, malabay diha. Asa ang gatong double-sided tape? Wala may gaaway. Ingon na gito si Kin, ano, wala na si Kin na bog. Mag-LS na po to siya. Mag-live na si Daniela. Mag-live po to. Hindi mo ka mag-live, di ba? Di ara mong gold. Oh, nara? Terus ako Ragami ko, nawala na day-dayon. Ga-prepare pa ko dire. Mga 4:30 ko mag-live. 4:14 pa man. Sige kay 1 hour man Para po ko kay. para nimo na delete jud akong LS, delete jud akong LS. Salamat kay. Ano nag-shopaw? Oh, ikaw na niyo. Shopaw. Ambi-ambi kay paborito na ako ng siopaw oy. Nga. Delete dito. Nga. Abi na ako nag-away mo. Holy Pau Vlog, thank you so much for being there. Picture ko ni si Ate Wiser. Pagbasa ko na diya comment, wala. Ha? Kung magpa-picture ka. Tagaan ikaw og Discount. Si Wiser Buds, magpa-picture man. imo na pang gilantaw ako ang song cover nga gi-upload. Murag wala pa. Wala pa jud kita diri Coffee and Click. Oh, wala pa jud ko kita diri. Hindi, karon pa ko kabalik sa YouTube. Musus. Gabi, Ano ganing suot ako na 1:30 AM ko naabot. Gikan ko isla. Uy, dili pwede yung free na ang dunya. Sabi ni Holy Pau, salamat ninyo ha. Ngano man na siya nagpasalamat? Unsa imong gibuhat? Ate Sherry Bloom, thank you so much. Ayan, kala mo naman LS ko, no? Ano yung host? Hindi nagbabasa yung host, guys eh. Paano ka matututo niyan? Turuan kita, tingnan mo ha. Yung mag-ano dyan, para makaka-ano ka ng conversation, basahin mo, tapos ano pa yung titigan lang kayo? Marunong magbasa, hindi na ako marunong magtagalog. Salamat. Babasahin mo lang yung sinusulat nila dyan. Diyos ko po. Oh, tama ba? Salamat sa pag-welcome pa. Wiser Licious. Wiser Buds. You're welcome, Holy Pau Vlog. Ito isa kong pagkuhan. Ay, pag-drop mo link, Holy Pau, ayaw nang balay i-drop ka ng link ra kay madurog ang mong cellphone. Silang advisor, silang Ate Shirley Bloom mo dikit sila nimo. Nabunod ka kanina addiction sa isa yung hala, 10 hours! My God! Ano naman? 10 hours din yun, WH. Sayang naman nun. Pwede bang i-claim pa rin? Pa-music ka nga dyan, oh. 我们不一样，每一个人都有不同的境遇。我们在这里等你。
Guys, ano lang ako. Hoy, Coffee, huwag ka masanay nandito ako sa tabi mo, ha? For 17. Hindi na ano ba? Talagsara mo gud. Talagsara mo gud pug ka mag-invest. Talagsara pug ka makasaka. Nanay, ayaw natuloy kay walay free kodak. Ah, lagot ka Ate Wiser. Ayaw natuloy kay walay free kodak. Ah, paktay ka diha. Oy, sir. Dinars Ate Wiser, sayang nun. Libre picture, pero dito ka sa iba pa sa imong asyenda. Dito sa 2,000 Christian. Sa fake yun. Sa fake. Libre dito picture Wala. ka na. Wala gani ko nimo gami. Ayaw nagpaasahan si Ate. Ayaw nagpaasahan si Ate Wiser. Ken, padikita na. Ano siya pag-istorya, Ken? Ha, asa na? O kasi huli pa, nag-drop niya siya. Alin na? Di ara guys, di kitang tayo. Kana, suman. Sige, istorya na. Eh, mayo ka. Ako itong English niya Alangan ba? basahin mo din yung https://youtube.ppguwa guys, di kitang tayo. Susko, coffee! Makabobo man eh, oy. Makabobo man eh, mga English na rin. Pareso na pabo ni Miss Kena. Patay, ayaw pag yun na wise kay Pareso na ko. KCA. O kinsa tong bag-ay ko. Ay, nakapalikin na. Kaya ano ba to siya laing? Kinsa to ingon ni KCA? Si Jose ba no? Jose to. Si Juan. Ano man mo oy nga dili makugwapo niya gailog mo. Sama tanig ni gwapa ko. Sama tanig ni gwapa ko magilog na jud mo magkadamaganay na jud mo. KCA. Gaaway sila? Ha? Gaaway Unsa? sila si KCA? Si Juan manggod nganong Jose. Si unang Juan ay Jose. Ano sa tong tuwang ana? Salamat Dito Sir ko Blue. na Bahay wala. mo po. Ayan. Tawa-tawa si Holy Cow Vlog. Ha? Dito ko na ako nabasahan sa LS Devicer Badge. Samaan. Agkato laging nahinawaing si KCA nimo kay kuan. Siya type pala kay pindot. Yes, official. Ano? Hoy, wala, Rana. Kulang pa ganina. Wala pa si Boki, wala pa si Laurel, si Juan, si Kulangot. Malingaw ako kisay kay dagka kay siya pasumangin lang ba niya. Si Kulangot ra yung mabanggit-banggit kay dali mo kuno kay type. Pero maminyo aja kag YouTuber ken. Ha? Maminyo kag YouTuber. YouTuber? Nikawala sa pandemya mato kag Cebu. Magkita mo na ni Juan KCA. Dili na kinahanglan mga tugsibo kay mga man siya sa Dumaguete. Asa day ka sa Manila sa Dumaguete? Unsa? Nakamute tayo ko. Dili, mauli na kog kuan, mauli na kog Dumaguete. Maraming salamat sa lahat na nandyan. Okay. 15 na Salamat lang sa ako. 11 million jud ko akong viewers. So, Nag-stay sila. agi gyud nimo ken 11 na. Ayan. Sige na, mag-istorya na. Ano imong coffee giinom? Kuan, Wiser Buds, usa ka pizza akong coffee. Kuya kayo mag-ilis. Pino kasi. 190 kilo. 190? Kinit ba? Kang kinsa na? Kinito. Kinet Bazor? Kinit sekreto. Oo, kay daan.
Ate Sherry, salamat sa pagdalaw dito sa LS ko. Ano ba ito niyo? Pasensya na sa Tagalog ko. Vicer Bad. Napakadya. Asa naman si Kina? Ay, wala naman dere. Paghilom ba? Di ara manggugko. Usaw na ako pagkuhanan ni Ron. Mingaw na kayo ako sa akong LS. Nagusa day ka diha. Hapit na ko mo out ka na lang 5 minutes na lang. Mo undang na dayon akong LS. Sige. Wait lang, Jude. 我们不一样，每个人都有不同的境遇。 Buti-buti mo ko diha. 在这里等你。 Pabuti-buti po. I got some things to say, so take it on my way and listen to me. You have to seize my sense, reach me with intent. It is not easy, please me. Yes, Ate Sherry. Uwo ay ni Dina. Pila na kadami yung coffee? Wala, okay lang po. Gano'n na. Anong game? Ay, patapos na pala kayo. Magpapagame sana si Ate Sherry sa'yo kaso papatapos ka na eh. So ako 6 minutes na lang, pwede na mag-live. Mag-live. Bukas na lang. Yeah, kana ba? Dili magulaw-ulaw. Kay kung magulaw-ulaw, kawa dyan mo kuha mo. Diba, Ate Wiser? Wala ko bukas. Ken. Asa ka bukas? Out of the pole Sana city. all may out of town. Ikaw na. Ato ra kog dapitan. Ikaw na. Party kayo ni Sharai. Tsada kayo ng profession nga photographer ba kay bisag asa na lang ka laag. Yes. Libre ang travel expenses. Ha? Pilay mo viewers diha. 7 na lang. Wala na sila. Namahawa sila. Nag-off cam na ko na mahawa na. Lagi kagbatasan. Ano mo na ko nalay batasan? Ni Saka na gani ko ni mo tanan-tanan. Ako naghihatag ang tanan. Mahawa na lang sila kay Kuan. Ay, kasunod LS na ko kay ingon man to si Leslie nga mag-sponsor siya o 500 alone. Wow, grabe. Bongga. Kaya pasalamat sa iyang Kuan. Pero basahan na sila. Ako lang itong 500 ay, ako lang itong ilog. Gani no, sayang. Anim. 4 minutes to go. Ikaw ba, pila na ka minuto? Gamay na lang kay 58 minutes na lang man ko. So 3 minutes na lang dyan. Okay. 2 minutes na lang gani. So, una na ko nimo. Sige. Magandam ka, masunod na po ko dito sa Lagi ko, 1 minute na lang, 14 seconds. Wait lang, kaya ako nang i-settings diri tapos ako i-drop ng link para manlipat sila. Okay na, sige. Sige. Paabuto lang tika, wa po ko'y batasan kumukuan-kuan. 30 seconds na lang man good po. I-drop sa nimong drop. Sige.我们不一样，每个人都有不同的境遇。我们在这里，在这里等你。What did you say?
Si May ano, ilis ka ba ngayon? Opo, meron po. Ito na po. Maghanap lang ako ng anong pwede title? Live via satellite. Live via Paangay ka diha. Life's too short to Live be is too short. unhappy. Yeah? Ha? Anong live is too short, man? Anong live is too short, man? Life's too short naman. Good na. Oh my God, padolo ko sa pandemya, oy. Pag ayaw gawa sa inyong balay, kay life is sa inyong balay, kay life. Ako ang caption kay Kuan ng life's too short. Tapos, so cherish every moment. Unsay yung caption? Life's too short, so cherish every moment. Ay, kabungol ani oy. Kuya goy. Ay dili di ay. Sayop. Di akong balikon be. Unsa man? Lain akong caption. Dapat related sa fishing. Done fishing. Mag-end na ba ka? Ay, mag-end ako. Kay, 1 Minsan hour and 1 nag-comment. minute na. Salamat kayo. Stay at home, man. Salamat Sige. inyo tanan. Stay home. Bye-bye.